Kato dahil nangitag mga bakante diha oh. Kung may gusto nga nagplano nga magnegosyo. Nindot kini lugar adre oh. Oh. Bugnaw. Nata dapit dire. Nata sa kalubihan. Oh. Oh, nindot kini lugar ah. Jay. Medyo hangat na tagamay guys. Kanil pita dire guys. Natas klubihan nila ni ka Sir Duming. Ug ni Agawan sa sil. Bibo na gani pita dire. Brag sikip-sikip na ni gamay dire guys. Pero naaga po yung mga bakante baligya dire yuta. Guys bakante pa ni dire guys oh. Agay fokus ha. Baligya ni yuta guys oh. Kisa to nagplano diha. Gikan sa lungsod guys. Gikan lungsod. Murag naa pa ni mga 2 kilometro. Taunahan. Gwapo na kay kasada ni diri dapita. Napay baligya diri bahalina guys oh. Bahalina na. Diri medyo puno-puno na. Gikan la kamamaan ngadto dinhi ana. Puno-puno na pero kung mangita mo bakante na kapoy bakante diri. Tanawan ni diri guys oh. Kisa man to nagplano diha ha. Kani kalubihan akong glaktan. Atong buntod pakita na diha. Ani may baka guys kani. Murag napalit naman siguro ni nanay tagiya ni guys. Nanay tagiya ni. Mangita ta og bakante diri guys ha. Kani oh, puro ni mga bag-o. Mga bag-o ni tanan kani. Kani project ni sa anak ni Agaw Irning. Katong anak niya nga magtiayon nga pulis kani. Wa pa mahuman. Kamay lang nagkuwang dira pita oh. Buntod na dia. Chocolate Hills ya diri na po tanda pita guys oh. Dira po yuta diri guys oh. 2.6 hectares ang padulan ha. Kung naklaro ninyo mo na siya kurog lang tagamay kamot kay laka man. Nanis kalubihan gikan sa lungsod mga 1 kilometro to nga. Ari tawnahan. Naglakaw lagi na. Ya strike ron way biyahe. Way biyahe ron. Dili guys. Ani. Balay gyapon na. Ya diri bag-o ni Jewel kang si Ryan Suarez ni. Kani. Iyahan ni. Tay bakante at bang guys. Kani. At bang bakante. Bus. Ani. Na. Bala wa pa man patay kursil. Wa pa patay kursil la pero badugay na tangan na gyapon na. Padung di dito ha. Padung na kan maya klubihan. Diri Jewel. Na diha. Kanila ni Patsudom. Ani mga karaan diri. Kani atbang ani nay porcel ni diri. Pero diri dili ni mao porcel, di ni mao pero bakante ra. Tawnahan. Roger, may buntag. Ala na guys. Medyo kurog lang gamay itong kuhan. Diri murag nahali na ni din hinapita. Ani atbang noon guys. Ani atbang.
Kana dia guys na nakita ninyo ana. Bag-o na napalit. Murag katuning mga globe mo yung kapalitan eh. Kara. Kana naibahan puti. Kana bag-o na pero napay lugar ani dinhi guys, gikan diri oh. Gikan dinhi gigo na kay ani. Ana paingon didto. Kita mo bakante ra kana tanang bakante diha ana. Tanang bakante diha. Beligya ra. Ingon tong kuan ana, pwede ra kunog dawnan. Dawnan nya binuwanon. Moy ako nahibaw-an ani. Kani didipita oh, kani. Kani ana kanang bakante. Ay masanitas. Ana masanitas na. Paana ka diri? Ana mo na bakante diha. Na beligya ni. Ang tagiya ni Rudy Bulo. Engineer Rudy Bulo. May tagiya ani kani yuta. Ana. Black ni siya. Pareha na kadak-an ang gibayan diha eh. Mo na. Ari ta sunahan guys. Kani diri sa komigo ni. Kana kang kuan ni kagawad undo kikiar kani babaw. Ana po mga ano grip diri oh. Kanila ka tini ni. Tini gahi. Dugay na sklihuka ni. Oh. Ila undo kagawad undo ni babaw. Ako lang ingan guys. Kaya ron katong dugay na wala kauli diri ba. Maghibaw sad. Kanila ni kang Julita Tripalma. Kang Oresgot ni Tikyong kari mo ni. Nagpuyo ani Julita. Mo ni ya White House. Ang tapad ni ka Rubin Antigo. Ari na puntas pikas. Yan ni Ma'am Cecil. Paring abot. Ano eh. Yan tapad ani guys. Kang agaw Erning Elma. Mo na ilaha. Agil anta. Ya karagat bandri guys. Bakante ni. Ani. Daghan pa bakante ani nya wala tagibaw minsan ni. Kani ila ni Ma'am Lourdes Bulo. Katong nakaila ni Noy Rubin Bulo ni. Ila ni. Ngayang anak si ex-kapitan Ray Bulo. Ug iyang asawa si Rivi Sukil pan Sagulili Bulo. Muna ilang balay. Kani tantapan ani kang engineer Rudy. Kani guys murag nakaibaw ko ani guys. Murag beligya ni. Kani kana ko nakita na ibabawi daw nga nanguan. Namisbis. Kani bago ni napalit. Atong punto na guys oh. Chocolate Hills. Kani at bang ani murag di ni. Way beligya dia. Kani bago ni napalit guys kani. Nasi nagtrabaho na oh. Tubigan. Diri guys na po nahibawan ako gamay diri. Ani. Kaning gigo na ko sa kamera ha. Kani. Kita ka itong Chocolate Hills oh. Kani. Huwag na nahibawan ako ani. Dapita ani. Ani. Tapad ani. Anak padong dito. Anak may lubi. Murag na yuta bligya ani diri. Kuan gyapon. Murag padawnan ra. Kurdi dagko gagmay ra. Igo ra kabayan. Wala ni kadaka siguro kaning bay puti. May bakante nga yuta diha. Ana, wala ko kibaw. Ako pador ba basta kaya ako nahibawan. Murag beligya ni. Diha ana beligya ana diha. Diriat bang guys bakante ni. Pero tagiya ni. Gipalit na ni. Tagiya ni tos gawas. Si Melvin Cortis. Igsuo ni Eli Cortis ug ni Alan Cortis ug ni Boy Cortis.
Kani pita diri guys. Ilanis mga kiyaw kani. Kang mat kiyaw ni kani. Anak ni Hugyo. Max X kagawad kiyaw. O kani diri guys. Napalit na po ni dugay ra kani. Kani gikural og sin. Hey! At amigo guys, sayo kayo. Sayo kay Sika no. Kato si Ipyong to. Si Ratsu. Kani bag upo, kani dugay na napalit guys kani. Dugay na ni. Kan jujuk kiyaw ni. Igsuon ni ani atbang kani. Ya kani dapita po dari guys kani na balaya. Ila Biuli. Sa plido ni Biuli. Igsuon Pedro Papap. Wala ilaha napalit. Yuta nila ni Bulo sa una. Nila ni Ma'am Lourdes. Ila napalit. Dapo dahil diri guys ay. Isa man to mga luyaho na diha. Pamimbro mo ano? Pamimbro mo ano? Sunrise. Memorial. Memorial. Kibaw na mo na. Ala pamimbro mo katong mga luyahon da. Naran ni dapit diri tapad kang Max Kiyaw. Ila ka kuan. Bos. Tapad na nila ka Mat Kiyaw. Atbang Labatyang. Ya dati Labatyang ari guys. Tato Chocolate Hills dito. Tato Chocolate Hills da. Ya, ang karsada busy na pud gayo. Busy kayo. Guys. Ni ato ang sagbayan diri. Labatyang. Ganahan kisa tong ganahan mo pabugnaw ri ha init karong panahon. 48 degrees ron ang kainiton. Ari mo diri Ligo mo diri kay perdi mo gawas tubig. Mga amigo nato guys ha. Muna natin mga amigo diri. Maglakaw-lakaw ta na manugat na to. Ato ni mga amigo. Naray. Ato ganahan diri maglakaw-lakaw ta kay natin daghang mga amigo. Hey! What the Bioli to guys. Mana labay dia. Wala labay dia. Di kanto normal itu foto guys. Mo ni tiradas probinsya. Probinsya gi Kapuyo gani. Matagbaw juga ada mga foto, pandesal. So salay mo hang ganahan naa. Mo na negosyo mo dali-dali diri sa probinsya. Pero kini probinsya Bibo ni, ara guys ha. Mana itong buntot ya guys. May buntot nga, mahalon nga buntot. Wapay adlaw yung gawas guys ha. Wapay adlaw. Katong gusto mo kuan guys. Na mga mahal sa kinabuhi nga di mo kalugar sa inyo ha. Ari mo dire. Ani mo dire, ari diha mo. Nay number ay kuhaan ninyo. Kani siya guys, mo ni gitawag og slaughter. Kurog lang kayo. Ari mo diri nani sagbayan tapad Labatyang. Basig na mo gusto ihawon di ba nga di mo kalugar. Kay ang tagiya wa mulakaw. Ari mo diri. Kani pabangan po ni, kani. Monthly ni. Ya pwede pud mo kari mo diri. Ana mo diha paminaw sa inyong gibati ba diha ana. Ani pili lang mo atong puti. Ari mo ani. Di kuman nyo diha ato dahil mo Labatyang. Ato mo panghugas nyo bugan. Aron limpyo kayo. Aron diguli ninyo. Inyong tagiya manghiling. Wala lagwa. Limpyo man kayo. Sinsya na kayo mo guys ha. Kaya atong kamera nagwara-wara. Kay sao man glakaw man ta. Kani buntod ni diri guys. Chocolate Hills na. Wa pa na mo siga buntura. Wa pa na kaunahon na ana. Andires Pikas dia ana. Wa na ugdaw na dia. Daw na ta uli guys. Ani din guys. Nanay tagiyan ni diri.
kani. Nani dili iya. Ani unahan. Di lang ta magsaba. Nabre tag iya gwa diha. Kay kana diha. Di na baligya. Kay ngano? Di lang nato ay isgotog. Baligya barag di kay kanang yutaan abi ta puyo diha. Noon sabi puntaon. Ug ato nag-isgotog. Porcel mahali na. Apel ato ang ipuyan. Dili ni baligya diri guys kani dipita. Ana ron na siya diha. Kani diri atbang sila ni apyot. Og la jiri pandot. Kanang makan mo na jiri pandot. Ang sunod ana sa kunang agaw matuas dimiyaw puyo. Sunod pag yun ng ilubot mo laga agaw apyot. Anak ni Minis Purita. Kani ilahan ni Bini Puri. Kapit na tababot guys, singot na kayo. Tira singot na guys. Tara guys singot na kayo guys. Di ba mabali ang kamera guys. Na ta diri. Mo nila Jorlito. Jorlito apyot gani ila ni Imidis. Ila midis ni Pat. Pat. Daog wa. Daog ba? Wa say gawas. Wa tam daog. Ay. Wai. Kani ila yung bioli gapon. Muni mga bahay sa pagkatigwangan sa una diri guys. Kana diha ipoy animidis ug ani. Muna bahay ni Ondo. Dunis ug ni Tiya. Wala puntahan tanan sa laing kalibutan. Kani atbang guys, kani. Murag buligya din na kang sansis ng lugar diha pita. Ana wala kag. Diga ba? Abot na dito guys. Walang Ibaw abot na ta. Ana mo ni ato ang kuan guys. Panimalay kani. Katumblo adto guys. Sorry ta ha. Ari sa tan senior be. Good morning sa tan senior. Wa pa man din ako mapaw ning suga. Good morning senior. Senior Santo Niño diha, di lang kay maklaro. Saon man na diha nga di man abton sa silang sa adlaw diha sod. Di abto nang naong ni senior sa silang sa adlaw. Tingit-ngita. Amo na mo ani guys kani pikas balay kada blow at top sa ko maguwang. Kada sa ko maguwang. Unya kini guys duhay karsada ni kanang usa padung gyapon merkado. Dire padung gyapon merkado. Muni balay sa una ni kuan Ma'am Midis. Ma'am Nibis. Ya to tapad adto mo to ila ka Cesar Burha. Nga kani sa una diri guys, bakante ri. Ay bakante ni sa una diri. Karon nanay balay. Gikan dito. What? Ato to part. Naratag balay yo. Matara. Ay mga alaga na guys naghuwat na lagi sorry. Ani dito padong merkado kani. Kani bahay ning ikang tuwa sa gawas nangitag kwarta muna yung balay kani ilahan ni Antimilya ya dire ilamin siyang kare ka Cesar Burha kani katong ex-mayor sa una sa bayan ya ganahan dahil magpahilot-hilot guys sa inyo hang lutahan dire mo are atbang ra ni dire sa tindahang mama na ana basig ni hilotonon yun ha ba
Ganahan mo. Ha? Hmm. Ha? Apilon ko na yung manok. Mo na yung mga kuan po dito sa probinsya guys. Mga buhi ba? Saya. Na Bisaya ra. Mga Bisaya. Mga Bisaya na. Nato pang luyo eh. Ya, dapo dire. Dara po do. Mo na yung mga buhi dito guys. Mo na yung buhi probinsya. Ang mga manok, manuktok. Tapos iring nagbantay sa manok. Koray. Yang gibantayan kay basi niya magaway. Tapos yung tuktugao kanto. Si klase lang eh. Dapay gagmay eh, Bisaya. Meron to. Try. Ayan gagmay Bisaya. Tapos mga ero are. Tapay usat ang babaw. Usad sa boss. Tagiya. Kani, muni. Gagmay. Naday po yung mga bumbil diri oh. Pursel ni. Gwapo kay mga buwak oh. Kasi may ganahag bumbil dia. Ato suroyo ng bumbil ha. Bumbil mo diha. Brato ra dakaang. Pili lang mo. Bumbil. Abot ni dito. Ang uban ni ngahali na. Ipandag Cebu. Bumbil mo diha, bumbil. Dana ni kaang. Kasi may karahag bumbil ya. Ato na ni bye-bye kay taas na kayo. Bye-bye na gikan ta naglakaw.